Good morning, classmate. Lain na sang Domingo, ang milabay sa atong kinabuhi. Manghinaot ko nga anaa mo sa maing panglawas o maayong kahimtang karong adlaw. Doon ako'y footage nga ipakita sa inyo. Tungod kay kaning maong footage, mao ni unang higayon nga doon natay investor nga mo invest dinhi sa lungsod sa Duhali nga mo employed og dili mo ubos og 200 ka tawo. Usa kini ka moderno nga poultry farm, aircon og gawas niini napay laing luna nga butangan og dressing plant. So overall, 5 ka hektarya ang luna sa maong poultry farm. Gusto na kong magpasalamat sa akong classmate, nakailan ako ni siya sa diyang nagkita mi dito sa opisina ni Mayor Inday Rubinos sa iyang pagbutang og negosyo dinhi sa lungsod sa Duhali. Classmate, daghan kayong salamat nga dinha nimo gibutang ang imong negosyo sa Duhali. Mao ni sinugdanan nga mahimong napay daghan nga mga negosyante nga maaghat mo butang og mga establishmento, factory diha sa lungsod sa Duhali. Kay dako managlugar nga mabutangan. Unya, nagpasalamat ko tungod kay kining niya makatabang kini sa ekonomiya sa atong lungsod in terms of taxes. Siyempre mo kita ang munisipyo niini at the same time ang pinaka-importante ang employment. Kay matod pa ni classmate Alimon, dili mo baba og 200 ka tawo ang ma-employed ni ining maong establishment. So daghan kayong salamat classmate. Unya naghatag pud ko gamayng mensahe. Salamat po kay Classmate Edmond o sa iyong mga business partners o sa tanang LGU official. Ini nga project, guwapo kay ini nga project, dili lang kay guwapo, kung dili mao'y makaaghat sa kuban nga mag-invest diri. Classmate, paminaw usab na to ang mensahe ni classmate Alimon. Para sa kalambuan sa usa ka lugar. Kinipod nga project is mahimong support sa programa sa inyong mayor nga si Inday Rubinos nga Asenso Duhalinyo. So di pasalig namo sa kumpanya kami musulta 100% ng musuporta sa Asenso Duhalinyo. Daghang kayong salamat sa pag-welcome o pagdawat ninyo sa Farmers Choice Agri-Trading diri sa inyong munisipyo. God bless us all. Classmate, ang atong tradisyon, di yun na kalikayan nga nagyoy padugo. Doon nagyoy gihala di sa kabukanding sa pundasyon sa maong building. So akong panghinaot nga, guwapo ang resulta dinha sa maong lugar tungod sa bag-ong katikaran nga nahitabo. So mga Duhalinyo, congratulations ninyong tanan. Ato yung panggaon o ipakita nga ang Duhali dunay kahinangop kung dunay magbutang og mga negosyo diha sa maong lungsod. Mga classmate, ang kalambuan sa lungsod sa Duhali dili dapat natong hulaton, kundi atong tukuron. Og ang investor nga mosalig sa Duhali dili lang negosyante, partner kini sa pag-uswag sa lungsod. Gusto na ko ipaabot sa mga gustong magnegosyo, lalo na mga factory. Ari mo diri sa lungsod sa Duhali. Open ang lungsod nga motabang ninyo sa inyong negosyo nga tukuron dinhi sa lungsod sa Duhali. Magpasalamat ko sa atong mayor nga naningkamot gyud siya nga mga kakonek sa mga dagkong negosyante para dinhi mamuhunan sa lungsod sa Duhali. Daghang kayong salamat o sa makausap pa ako magaingon. Kung ikaw na ipangandoy, may handom sa kinabuhi, trabaho salig sa Dios, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon.